The first episode sa Libot Cebu, nisuroy ta sa tabuelan na agi sa Lugo. Nihapita sa ilang public plaza ug naligo sa puti nga beach dito sa Marabilia. Asa na pud ka ta sunod? Kirasan magkapakapas kilid. Let's go! Okay, ito na ang buhay. Hindi pagis ko pala. Mga parikoy, na pagyapon ta sa tabuelan. Busog na, manami yung paniot to. Niya, padayon na dyan ta sa atong adventure sa tuburan. Let's go! Namoy idea asa ta muadto karon? Okay. Muadto ta karon sa Blue Hole sa Tuburan. Kanya. Arita dire. Left turn ta. Ani. Yes, muadto ta sa Blue Hole. Let's go. Nabot na ta dire sa Blue Hole sa Tuburan. Ana ta nagpark. Bayad tag 20 pesos motorcycle parking. Bili lang namo dito nga mong helmet. So ipakita na ko ninyong Blue Hole. Kani siya. Last time na ko anhi no kay dili pa ingan ni. Oo, kamera sa kumangod na. Okay. Para sa ni ma'am? Para sa kanang tourism. Tourism. Sila man yung ko anong sir. Lag rin siya or nani bayad ma'am? Naasa bayad para sa environmental fee namin. Need ba mag kuan no? Kanang life vest? Kamura mo lang oy niya. Ako yung pahuway ras kakit. Pwede rasan magkapakapas kilid. Oh. Pero bawal lang din niya aning mabaw kay lapok ko na diyan. Lapok. Nasa ito mo Nakoy nabantayan ma'am ba nga nausab ang parking dire ug nanay gipang add nga mga facilities like kaning mga bench. Kani siya sir gi kuan mi ani gitabangan mi sa kanang LGU. Oh. Kanang gi kay sa panahon og magbaha kusog kay uwan dako ug kay baha diha mo nang gi kuanan og kanang drainage nya gi kuanan lang og para magamit sad sa mga tawo nga latayan kay mulaw mi sad na di among taytayan. Magamit sad nila diri agi. Nya ang tubig diha nga kuan adto na agi dito dili na masud sa Blue Hole sir. Di na mahugaw ba. Mas limpyo na siya. Oo, pero si Inon maglimpyo nila ang mga lifeguard. Ligot ta parikoy.
human sa Blue Hole, niya na ta sa next destination na to. Alright, let's go. Nilapas na, bro. Nilapas na. Pasaylo nilapas na sa ato destination. Nilapas ta og 240 meters. Agoy. Sila. May ngapon, boss. Sir, asa giyon ng mulo-bulo, sir? Dili diri man ang diri mi gipagis Google Map. Sorry kayo. Make a U-turn. Mga parikoy, naabot na ta diri sa I guess nakatag-an na mo o kabaw na mo asa mi na naabot. Mulo-bulo Springs gihapon diri sa Tuburan. Welcome diri sa Mulo-bulo. Ari sa mi, ma'am. Thank you. Today is Monday. Dili kayo dagan ng tao, which is good. So arita karon sa Mulo-bulo Spring sa Tuburan. The last time niyari ko pag 2019 kay wala pa ni siyang wall. Ana isuwat Mulo-bulo Spring to na to. So morning first thing nako nakitan nga nakalahi sa una pag 2019 kaning wall nga naay Mulo-bulo Spring. Nga dili na ninyo makita sa luyuan dagat na. Bilang na ko mapakita ninyo ang dagat kayo kay Isuaw, no? Pero mo ni siya.
Pare ko, salamat sa pagtanaw. Sa Iloa, karon pa mi naka-video balik. Akong mangod na nasa taas, niya ako nalay gipaabot niya, niya manguli nami. Kita-kita sa next video. Salamat.